Nagpinta sa ato yung simbahan ti Victoria ya. Supay Andres, daman ti damagay. Ampay, ano di ba? Ano ti yung kararagmaw? Kasi dig eleksyonin apo, si kayo bahala kanya ako. Sakit eh. Yung baga bigat mo, apo kapitang baak. Kastamit kanya, mapo Chip Tanod Andres. Ano ti pampanunutom di tao, kapitang baak? Kasi dig ti eleksyonin Andres, mga bakak nga ta. Ayun na. Napigsa kararag ko baak, mga abak ka. Madandanaga na Andres. Nagbaba na nga gaji kalaban ko. Dapat ti repair da, dapat ti tistis, dapat ti dakunwan na. Ano kung ano do'y kwartada? Napigsa mo di kararag ta. Speaking of kararag Andres, Tagarima di nga lugan, hindi pala umalis. Ampay baak. kaano ka pa nga nagsimba Andres? Madyak pa yan mong baak. Napayag sa pa yan. Parehas ta nga talaga Andres. Uray saki, medyo nabayag nga madyak nagsimban. Ano na tanong mapantag simba baak? Mabawasan mo ti basol ta. Nay, awan mo ti basol ko Andres, di ka lang tinagkabasol. Makasao ka mo. Hoy, for your information baak. Ado tinaramit ta nga kalukwanan. Anamit agad Andres. Ampay, nalipatan mo gajin naramit ta nga kalukwanan. Awan ti malagip ko nga naramit ta nga kalukwan Andres. Punay ka, nalipatan mo amin nga naramit ta nga kalukwanan. Eh naramit ti dilakay nga palang. Kanayon ta nga surunong nga supot. Pati ni Timsay, kanayon ta nga pasangitan. Pati ni GR. Kanayon mo nga bagang nga palanit. Kure pay sumay. Pati ni Bagkatkaw, kanayon mo nga paungtan. Oh, di ba? Ano ba? Malagip man? Uy Andres, malagip ko. Kitam? Ano tanong ka? Kapag tagsimba ba? Mabawasan mo to rin ba si Basulta? May tata nga na panunot mo Andres. Nagsimbata ta, isimbak mo't lang nga mga baka kumati kapitan. Ay nabaak. Ay pinagtry mo ti kapitan, mating may karkararagan. Agi di tao ti bahala titan. Ampay mo Andres. Simbahan di pa pananta, tapos politika ti kararag mo. Sa bagay, gusto ako na Andres. Ana, hindi na ba tagsimbatan? Sige nga rin Andres, ingkag di ko sa inta, orahin ka lahat ti balaya. Madyang di ko sambaak, agbugwa lang na, yung sumulat ka angot ko. Ay, kinukastak eh, agbuguak mit lang ina. Basta baak, para sa sigurad na ka, orahin na lahat dito yung balay mo. Uy, sige nga rin Andres, tagsukata mit tay. Sigurad. Wow. Bak! Bag! Pinagpartak ka Andres. Kung na baak, basic na tagsukat para kanya. Punin mo tas mo, George. Haba mo ba ni congressman? Apay, mapagka di Malacanang? Adula amin, ti mapanpansin mo Andres. Tan! Sige raw, tan! Namitan dati ko, niyaw. Basit ti gasolina na adin Andres. Ay na, kaysa magmagnata, nakaputputo. Mabot pa yajay. Yan, di pa lang kami na tricycle mo, ti gamitin ta. Ay na, nagadu pala tireklamo. Kaya mo kawitak pala di balay. Sige man lang inin, nagadupay lang ang palusot mo. Tang! Nagkapit ka patayabi ka to ay. Kuno kayam laki day. Okay, patayabam. Pati paglaingam. Wala na patayabam. Wala pa parta na dito yan. Isa ba, mabay nalakat yung aksidente, dak pa nakasawa. Patayabi ka to yun, Andres. Titan Andres. Amok baak, nagtakot ta simbahan, sakit di makitaan. Kimalay ko nga eh, baka tumaytaypay lang tapanunot mo. Baak. Kapay na mapaspasamak kanya mandray, sagtagtagirgir ka may.
Madin sa baak. Nabayagan kami madin nagsimbahan. Pagtagar-gara mal, baka mapura na. O, kisti sabam, mapuran kay bagbagam. Gusto mo tibagbaga na. Nabayag ka madin nagsimbahan, mapurang ka kanaw. O, kisti sabam, mamati ka mait. Napangiwa mo, alwada. Hindi ka simbahan. Ay, pasensya kayo na po. Tadjunog ang baak, baka mo pagtugawantan. Senyor Andres, tan. Yan. Andres, malinsapay mo ng rugiti misa. Supay abak, ang pay tao, baka damdama pa eh. Anong oras yan ba, Andres? Alas 11 bak. O, kisti sabam, nalpas misan Oh, inulit mo pa yaro ito simbahan. Ay, sorry, Papa Jesus. Awan simban, Andres. Kasano tatan? Kung mabalin talatang magsimba bak, urawan ti paday. Basta kararag talatato yan. Sige, Lord Andres, hintaw mo ni Gain. Sige, tan, tungo ta para dyan eh. Tugaw ta pilatan, Andres. Sige. Nagpinta sa ato yung simbahan ti Victoria, ya. Supay ah. Andres, daman ti damagay. Ampay, nadi bak. Ano ti yung kararag mo? Ang kararag ko kinapaw, agiti tattao nga naanaws, ka na muna tumulaw. Ure siya, Andres, kas di mo ilang ting kararag ko. Sapay lang ko mata, di na tayo baybayan ni Apo. Mali na tayo baybayan ni Apo ba? Basta kararag ka, tapos ay kararag mo isa pusong suna. Ay na, already may baga, Andres. Kasta ti pampamayak. Parehas tapay nga talaga ba? Andres, Ampay ba? dapat ka na na yung tagsimba. Tado nga blessing ti sumampit ka nyata. May point ka ba? Tanto no ado ti blessing tan, makatulong tanto mo di grigrigat ka nang kasapulan. Big check, Andres. I like your panunot. Kano nakatulong tambaak, talagan ko naragsak to ti Iwan, rit natan. Dagitaman ti kagayat ko kanya, Andres. Parehas ta talaga ti panpanunot. Dagita kas nga banag. Kuna baak, uri aji lang ti kwa, may sukat ta kiniapaw, aji makatulong ta ti kwa, grigrigat. No, anyaman ti hanga di, Andres. Basta pagsyatan, kadwanak. Sige raw, baga mata ha. Tagaro dahin, no sumarunong nga agsimbata sa pama, ta madita mauday. Win, Andres. Para kini Apo, kinagidi blessing at sumangpit ka nyata, makatulong ta. Tagita man, sang bagsak karo ta na. Tan. Tan?